Nagbalik lantaw sa kasaysayan ang Panglao Bohol sa 5th Karaang Butang kun Old Artifacts Exhibit sa Old Panglao Municipal Hall. Makita ang 500 ka mga karaan o antigo nga mga gamit. Gikan kini sa napo ka mga barangay sa Panglao nga naila isip tourist destination sa nasud. Adunay mga karaang TV, typewriter, mga gamit sa balay. Adunay antigong imahe usab sa Santos. Adunay school uniform sa usa ka tunghaan nga adunay school ID. Adunay makita nga kahoy sa pagbuhat og gapas, kabayo kun ironing board ug plancha di uling. Adunay Petromax, kitchenwares, porselana, mga banga ug uban pa. Gipakita usab ang pagbuhat og lauoy kun vegetable soup ug putong balanghoy kun steam cassava cake. Matud sa Panglao Municipal Government, ang maong exhibit naghatag og bili sa mga antigong butang nga nagkonektar sa karaan ug sa modernong panahon. Bukas sa publiko nga libre ang exhibit sa tibok buwan sa Pebrero aron makakita og higayon ang publiko nga makitaan ang mabulukon nga kasaysayan sa Panglao pinaagi sa pag-atiman sa mga antigong butang. Amo na gunay gi-celebrate mga kalimang tuig na ni karon nga celebration namo kay aron di na mo makalimutan ang mga kabilin sa mong magkatiguangan sa una nga amo tayong gihandong mahagod karon